Unsa man ni basoy? La? Balbakua, ma'am. Balbakwa ni. Balbakua ni. Ada ba diyang ilang ka Romeo El Sisura nga kananan? Tuwara sa ubos? Alayo ra tong ila. 45. Guys, nata karon sa Badas no, nakasuroy ta diri. Mga itatag karinderya kay mga unta. Kay gigutom nako. Kay hapit na alas 12. Mo niya mo. Ang partner ko, kuyog-kuyog ra gyapon siya. Still normal situation ra gyapon na. Basta New Year gani, maglakaw-lakaw jud ka kay magpalihi ka sa paglaag ba kay kundi ka mo laag. Laay ka yo. Nga gini mo. Mag-order yun may bulalo kay gilit. Ang litson, murag bitli na kayang litson, no? Bulalo, kita mo orderon. Ug muhigop og sabaw. Sabaw na lami. Sabaw sa bulalo. Yun kayo mga guys, ningaw yun kayong dala, no? Nagya po yung nagbiyahe, pero maihap ra nimo, maihap ra ba? Mingaw yun kayong dalan, dili pa rin ang mga normal na mga adlaw, no? Traffic yun na diri, no? Pero karon mingaw tayo. Kay mga on mi. Unsa man ni basoy? La? Balbakua, ma'am. Balbakwa ni. Balbakua ni. Ada ba diyang ilang ka Romeo El Sisura nga kananan? Tuwara sa ubos? Alayo ra tong ila. 45. Ay, bulay ti. Nasa ita. Mao ni ilang mga Soft drinks. putahe, no? Na sinugba, Isa ka order na gulay tapos na ampalaya, na sari-sari, na balatong, na pansit, na tortang talong, na padiri o. Mga sulit na mga na dinuguan, kay lechon paksiw, atay, kaldereta, paklay. Karon guys, naka-order na mi sa among putahe nga gi ano para makakaon nami. So naka-order na mi guys, mo putahe nga damian kay diri sa Badas, no. Kanang mga putahe nila diri sa yan pareha ng mga balbakua, mga unsa pa na diyan, no. So magpaabot ta diri. Magpaabot jud ta diri kay gigutom na gyud ko kay alas 12 na. So karon mga guys, nakakaon namin. Order may balbakua, gulay. Kay bigli na kuno kay sige karni, no. Padayon na may kaon na ni. So karon mga guys, naman na may paniod to, no. Inom na may coke. Kay muli na dayon mi dito sa Surigao. Nabuting naman ang tapos Manguli na mi. Manguli na mi. May kaon, may bayad. Dili ni hit and run, ha. Bayad ko. Dala sa terminal. Kamu magkukumbayad mga guys. Basi nagtuo mo na mukaon ra ko sa karinderya, di ko mubayad ko eh. Wa may nag-ingon nga di ko mubayad, ako ra man to. Ilar ko ilan istorya mga guys, no. Ug lami kay ilang balbakwa dito. 80 gyud ang serve. Pero grabe jud kalami. Grabe pud kahalang. Nagtulo-tulo jud ang akong singot ba. Tungod sa kalami sa ilang balbakwa. Pero 80 pud lagi, murag isa ra ka kutsara ang takos. Ang oy. Tagilid jud permente jud ron ba. Kalapait jud kay takaron ba kay tungod sa kamahal sa palitono, no. Kadugayan mukaon na jud tagbuhangin na ni kadugayan ba. Plastada sa Badas mga guys, no. Badas ba placer? Tawa mga guys, no. Masalaag ra ko diri kadali. Basta January 1, wag yun ay ako ang type. Lag-lag ba? Kaya kung di ka maglag-lag, lahay kayo eh. Angaw eh. Huwag naabot yun tas diri sa may terminal. Kaya magpaabot tag bus kay musakay tag paabot tag bus kay musakay ta pa Surigao ba. Pick up ko na Surigao.
Pila ba ito multi-cup? Pick up ko ligaw. Pila man dito plite? Pinta, ikan diri. Gidi harap ko ta? Pwede pa kita ng bus. Kuman, mularga na dayon o dili? Okay. Paabot rin yung bus. Kay gwapo man itong bus. Kay aircon ba? Diri. Diri ko dapit. Oh, di na ko masakay bus. Multi-cup na.